Morales, and then may partner sa mga ko ni Randy Tayad. Kung ako pasultihon, asap yun da. Always say a prayer mga kaigsuunan. Atong pasalamat, unas tanan, atong pagpanalangin, pag-ampo nga to sa nabang makagahom. Thank you, Lord. Si magyata ka namang grasya. Thank you kayo. Bueno, dito maglangan, ang suot ang pakurat ng hutagan ng pagtagad, no? Pinadahan kanis usak ka lalaki, nga nagpatago lang sa ngan nga inan. Kinikibata ng duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsuunan ang atong sender, si Inan. Kini akong problema bahin ni sa bagong misod nga akong asawa ba. Bagong misod anong vlog. Ano na problema ko na niya no? Nanion ako pagsugod ang mga pangitabo ha. Naun sa bakindughan ko. Daw sa nalipay man karon. Tungod ba kay nakita ko? Ikaw gugma nga sulundon, ikaw ang langit ko. Naghatag kag talipay ning dughan. Ikaw ang kahayang nga nagbanwag sa mangit-ngit nga paglaom. Ikaw ang langit ko, hinaut nga masayod ka nining tanan. Unsay dangatan ko kung mapakiyas ang tanan. Good morning, guys. Good morning. Welcome to my vlog. And I'm here again. Live na karon no, diri sa ako ang base. Ug diyan yung makita ang akong anak nga nagsinging-singing. Kay wa siya trabaho ron. Na guys, tanawan ninyo guys. Bisag baho-baho na kay wa pa ko, pero love gihapon ako guys, ha? Bisag ingon ana siya guys, kalagom-lagom nagdangkuko. Hasta ilog pati naglaguma guys, pero love gihapon ako siya. Nay tanawa guys. Awa guys, isukig na ako nagkatawa siya pero naglagot na ni siya. Mo na akong anabs guys. Bisag tulisan kay dignaong love gihapon ako kay ako ning bana guys. Ang naong aning tawhana guys, bisag naginuton kayo pero guwapo gihapon basta pakalitan lang. Hilom ya, Krik, hilom ya. Awa guys, awa. Isog na kay siya guys no, awa. Musamot o kasiga ang mata niya guys. Mao na akong bana guys, kung nasuko, murag na po na kapatay. Pero love kay ni nako guys. Kay mao ni ang akong bana. Unsa ang gato kayo na god, wa mo koy lain nakitaan. Mao nang ako na lang ni giagwanta kay sa mazero ko. Hilom ka rin ha. Ipuspos ko rin ng cellphone rin ni mo. Awa guys. Gwapo kayo mo masuko guys no. Pang, smile sad pang be. Awa guys, ni-smile na guys. Pero bisag mi-smile na haskang bati agyapog naong. Murag kalima na kapatay. Pero bisag ingon ana, love kay nako ning akong bana guys. Hilom ya, bidap. Paungo na di mo yung cellphone. Ipuspos ko rin ha. Okay guys. Mawala sa to guys ha. Salamat kayo ninyo. Kini inyong ka-vlogger and lover at the same time. Inay ka ring king. Thank you guys. Mwah! Ikaw pa, bulabog kay kasanan. Pagkasuldo na gali ko ani, awa niya, pikatan tagyod ta. Probida di hinuod ka pakanood ka na ka. Maninuod ayo. Hilom ya. Nuod. Pwede ka kauyon din akong vlog di ay pang. Bantay mga ko pagkasuldo na ako sa Facebook ha, bantay lang yun ka. Ay sus! Pulungan dito. Bida sa dimot pe. Ay, pwede ka ganahay sa akong vlog. Wala! Thank you guys. Kalag makasuldo na ako sa akong vlog. Pasuyaon tagid kang inaana ka. Mo na batasan sa akong bana guys. Mo siya makauyon na akong vlog. Di na unta siya manghilabot. Di unta siya manghilabot na ako. Kaya di ba ilalim ni mag-vlog ta. Ay, mabaw pa tagpangitag content. Ay, mauna siya guys. Labad kini akong bana guys. Oy, wa ko mahibaw kung unsaon ko na ni siya guys. Buang na ka diya, Krik. Ha? Yabag na ka? O nayabag man? O nagutang ka? Nag-vlog?
Vlog ka? O sabi na mo kamera? Kani di ay? Kamera din ang sa amin pa na. Ay, bungot Wala vlog! Wala Eh, vlog! sa amin, Sa amin, di ay ni halabuang. Abi na kong cellphone ako. Ako man kung ako nakita. Good, wala sa amin. Wana vlog. Pag-keyboard, pe. Pre, kalaong ko na mo paghupaw. Pwede man itong ipawang sa sunog kalaw mo, pre. Pida, lagot ko kung wansawa. O, paano man, pre, ha? Nabuang ng vlog-vlog? Butla. Usa. Grabe kayo kabuang akong asawa ng vlog taon. Oy, wala yung trabaho, may imus ba? Sige lang vlog-vlog. Wow. Magdrama, magyaw-yaw, magsayaw-sayaw. Kung saan pa na diya, purbida. Anak ko na, pre. Pero makatabang diyan na, pre. Katabang ko taon. Dugan sige upload ng mga video. Sige, sige upload. Ay, ba, sige, may pangiyang followers. Magka. Lagot ko na, pre. Ewa na, pula na kayo ako sawa taon. Di nagaling mo batang sa'yo. Eh, dugay mo matug. So, vlog pa man. Sige lang. Kung ako, pasaran ko kaon permi taon. Lugot ko, labay ko na yung cellphone ba? Kayo sahay, ako pamahaw, imbis alas 7 buntag, o sahay arin na sa alas 9, o di ba alas 10 na. Maglagot ko ng vlog-vlog niya. Hapit mong lagi puspos ng cellphone niya. Ayaw sa, pre. Makakwartar sa mo ano madugay, pre, oy. Kwarta ko taon. Tinuod Hindi kita. pa pinagali. Wapa magaling bildo eh. Kwarta. Makakwarta bito mo na, pre. Diyan sa'yo mo magsiguro, pre. Ang kwarta tana, be. Guys, di nila lang ko ito ba itong live, guys, ha? Bukas ito. Live niya niya. Probida. Bubor to, guys, ha? Kaya wala man tayo oras. Sunod nila sa datong si Dad 17 kauban, si Inanski. Salamat kayo sa Dad inyong 17, pagsunod. Bye. Probida. Oh, magkana ko. Hindi da apil sa kay ka na. Apil sa ka. Oo, samdi ay. Abagan ta sa atong mayong panahon. Abida daghanan yung na-crazy anang vlog-vlog, no? Probida. Dili pre, usam ni sa kuan kakuhaan na tog income para sa pamilya. Ikaw, mingon lang kakawa man ka maghimo ni bao ka pre. Daghan na kayo mga vloggers nga nasinso pre. Ang uban mga milyonaryo na. Sosto o magana. Ikaw pre, naarani mo. Ini kadawat mo sweldo sa imong asawa. Kadawat nga sweldo sa mga asawa pre. Ay, na kayo ka. Yahay ko taon. Lagi, dirbang to. O nyara ko ito, pre. Kung makita na ko kari magkumpot ng kwarta. Ade ka niya, butang. May pa yung mga gub segment eh. Recorded by X Thunder Gaming. Hello guys! Hello! Atong atngan karon ang akong bana nga isog. Sige lang pangasapa, sige lang kasuko. Karon guys, ato siyang i-prank ha. Karon taon-taon mo abot naman tugikan sa trabaho. Unya, wa siya kahibaw nga may gibitay ko sa ibabaw sa pultahan nga murag multo kunuhay. Unya, sininaan akong puti. Murag jug multo gyud. Guys, wato na to gamay ha. Tan-aw na to unsa iyang reaksyon kung nakuyawan ba. Tan-aw na to iyang kabagsik guys ha. Ay, timing. Nana, lain motor kami abot. Siya na ron, si Ina na ron. Ako na rin andamon ha. Aron inigsod niya, matagat ng multo-multo gikan sa ibabaw sa pultahan. Niya, maigo siya, guys. Wait and see. Sakit as ko di ko ni motora eh. Mahay ko ni motora na. Murang ko taon ko mag-drive eh. Sakit kay ko liog. Sorry sabay eh. Kung di pa huwag akong liog. Ay, nasaan? Gawas ay. Ahapin akong asawa taon. Ay, probida. Huwag yung makapadilhig taon gawas. Sige na tigaling vlog ay. Bida ko ni Behana. Wala sa bahay mo trabaho. Sige vlog. Mura na magkakautan yung vlog. Saban na ako ron. Bida. So, na ko be. Kalitsi! Kitsa ni gibitay! Kitsa ni gibitay! Ale! Pinay! Ni Marka kami imo kung kayawan mo kalit! Sorry. Abi na ko. Haloy na shock yun ko do. Kini siya ka? Ako yung kuratan niya, ikini siya! Nakuratan ko sa imong reaksyon dong. Reaksyon! Tingnan mo ako sa mga reaksyon! Nabayot lagi ka dong. Nabayot yung mata. Bida, kuha na, pinampak ang dako na. Imo tagi apel ng kabuang ni mong kanahan na ka, ha? Bida, madugay, mapuspusan yung tikaw, di ba? Mapuspus ko na yung silpon, awa niya. Dong.
Inana ka kanahan ako asawa. Nibaw siyang maglagot ko ng vlog-vlog kay wa say tarong trabaho sa bahay, wa say mahimo. Unya, giapil-apil mo yung kuskagwang nako. Unya, Wow! Haya-haya na yung mamari, uy. Lo, uy. Dako na kayo ang imo nga marido. Ha? Wala, unsay dako? Klaruha kung saan dako amari kay naka-live ta. Ay, ang imo bang followers ba? Dako na kayo. Aw, kana ba klaruha? Kay daghan kay nagtan-aw nato. Abi pala kung unsay dako nako. Kalain na ba anang dako? Sama ra nas gamay. Lain din na, mari. Oo, uy, ikaw ba ingon nga? Naaman na siya gamay. Hala, no? Gamay pa gani na. Samot at ingnon kang, doon naman siya dako. Wala, uy, lain ba? Lain paminahon yun. Lain siya kay paminahon. Kung ang gamay niya, nasa kay dako, nasa kay gamay, lain. Oh, may tama ka, mari. Okay guys, ni ami karon sa amo ang panimay no. Aw sa akong bay kay wa man na siya ilabot. Anyway guys, ang among buhaton karon, among buhaton diri kay maghimo unta mig pizza. Kana bang homemade pizza. Unya, abagan ko ani akong kumari nga guwapa. Guwapag pakalitan. So, ready na mo diha guys ha. Kay among itudlo diha ninyo kung unsaon nga mas mulami ang inyong pizza, okay? So, amo sa andamon ang mga lamas o unsa pa ng mga ingredients sa paghimo og pizza, okay? Okay guys, so atangi ang lain unya namong video nga mao na gyud ang actual nga paghimo og pizza, okay? So, salamat guys. Mari wala sa da mari. Kay manamilit na ta. Hi, hello, may adlaw, guys. Ay, humanata. Oy, panamilit na gani. Ang saday, uy. Okay, guys, salamat kaayo. Bye-bye guys. Mwah, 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 mwah. Bye-bye. Always hungry, very hungry. That's what salamat Lord. Abutin yung taon ko sa bahay luwas. Kapuya eh. Uy, tanawan ninyo niya! Uy, lima akong sunog! Una ron. Padaghan nyo diyan po yun. Huwag mo kabantay taon nga mura ni Mauso. Klaruhan ninyo. Basta masunog na rin ha. Bigda mong tawahan na. Mura lagwa. Tanggang mo lang yung mga tawahan na taon. Ano niyo, Dari? Uy, kalamin na gini katukoy. Duka na kayo ko. Kaon na ko. Nakumatog. Kapoy tayo na. Haon niya lang kumakaon. Uy, matug. Oh. Sabi, kapag ang aso. Murag. Nakabawang sunog. Karig! Karig! O sarang sunog, karig! Recorded by X Thunder Gaming. Sa taon kang nalungag mo magbibiyaan taon? May gani ka masunog atong bayan kanahana ka? Nakalimot mang Limot? may gilong ako. Anong limot pa ka ha? Di hindi ka. Nagimo content. Kunti sa imong mata. Kunti sa sulong abuhan ha? Ang mga bongbong nato sa kusina. Kaon na kayo, porbida. May gani natabang pa na ako. Kula pa! Ugtaw ta! Wala tayo bayron! Sa iluan lang gugugudan sa on nga nalimot mang ko. Limot sa imong mata. Ina lang yun nga, basta mag-vlog-vlog na ka, di na ka mahinumdum sa iyong buluhato din eh. Kanakan, kikimbayan na ka na. Sorry lang. Sorry sa imong mata, sorry ha. Usap na rin ka noon na to, ani. Napaig mo na ka noon. Magpalit lang ko dug. Bida. Kumata lang ko. Ay, bis pahuway na kadiyot, kay lamig, kay pahuway, unya na takumukhaon. Bida, kabuang naman taon ka na ng imong bida. Saon na na taon na, mapahong, wapa mapahong kayo, patay na. Patay. Patay. Sorry na kay buhi pa man ta. Unya na. Pagpalit yung taon kay, gutom na kayo pagdali. Oo, dong. Pero tigin ako lagot taon tungod aning iyang kabuang nga magsigig bulag-bulag nya malimot lang siya mga trabaho taon. Unya, o sige gayon sa dana. Oh, no sa kaya? Ngano ka? Naghilak ba ka? Ang angbi, gamay na kong sipyat imo dayot ang bangagan. Imong kasaban. Pagsulti lang ug na kay gusto na ako. Uwa na kay gugma na ako. Pwede man nga magbuwag ta. Bidas. Magbuwag na lang ta kung di na ko nimo mahal kaysa magsigit nag-ingon ani. Bida, ikaw magdo dapat imong i-prioritize ang imong mga bluhaton disbay. Malimpyo ka, magluto ka, magdungag ka, iniguman na. Sige pag vlog-vlog yun. Basta unahan ang imong bluhaton disbay. Okay na mag-vlog ka. Sorry na. Okay, sorry na. Mahal mo ka. Basta, tas anak ko kung pisabot mo. Oh, thank you. Love na ko nimo. Love! Love! Hindi ka daan! Sure ka. Bida, bisa ko sa'yo mahitabo. Ako na, Ay, bisa ibuha kung din na, sa may tabo, sure di ko. na ko nimo buwagan, bisa kung sa may tabo. Di lagi, di ka buwagan. Nya, di na ka masuko na ako nga mag-vlog ko. Di,
Di na. Yes! Guys, saksi mo guys, sana kadungog gid mo sa gisulti sa kumbana guys. Di na siya masuko nga mag-vlog ko. Di na siya mga saba nako. Ug labaw sa tanan, di na siya magigbuwag nako. Nag-vlog na sad ka! Lisaan na ka, kanina ko lisaan na ka, lisaan na ka. Bida, imo mag-gishort star ang taon, oy. Gishort star ro, mga niyo. Bida, silpon mo, impus mo sa niya, bida, silpon Dili mo. ko, mahala ka niya. Bida, oy, oy! Kare, ang bida! Mao ni problema na ko kay meron nayabag akong asawa taon si vlog taon. Unya, usahay, magduda ko sa iyang mga lihok. Kay naman sa iyang mga katsahat po. Murag lain kay ba? Murag iyang uyab. Kung akong pangutan-on taon, moingon ra siya. Dapat luwasan na ako eh. Okay ba guna ang mga paluwis? Ngunit ako ataw problema ron kung sao din akong asawa. Layason makataon din ako sa mga taon. Alihog, tabagi ko niyo, be. Bam! Sabi tayo mabasa diha sa Bible ka na vlog. Be, inan. Hello, Ate Pres! Bam! Hello! Ate Sa Jen! tanan nga naminaw may adlaw. Good morning mga Good morning, papa, Sister. mga mama. Good morning, Labi na sa mga Jen. mama. Good morning, Ate Press. Kanang sa mga trabador po taon sa opisina, kambo, ang inyong imnon, kanang yung ang kaping matapang nga kaya tang ipaglaban, kanang ang atuang said Panyawan Coffee Mix, sumaunay the best kay natong imnon kung padong sa trabaho. Kay muwag tang yun atong duka na sa tanan po natong kaigsunan ng mga driver. Said Panyawan Coffee Mix, atong imnon, maunay nindot kayo. The best gud siya, makatabang pa sa tong kalawasan. Okay, Ate Pres? Okay, og ako sang pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Selpanyawan Herbal Capsule, Selpanyawan Herbal Capsule with garlic, Selpanyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, kolesterol, katutaas og sugar. Ayaw sipyata pag inom kada adlaw gyud. Katulad sa usa ka adlaw inom. Sa buntag una ka mukaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig pa ni udto nimo maog gyapon. Usa gyapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka mukaon sa imong paniudto. Maghapon, inig panihapon nimo sa di pa ka mukaon sa imong panihapon. Inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang nato na problema gyud kaayo bahin aning kidney o UTI. Ayaw na magkabalaka, di na mo angay mahadlok or mag-uol. Tugod kay doon na makatambal, makaayo, makapaalibyo anang atong kibati bahin aning kidney o UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimutan lang sa kidney o UTI Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og sa tanan na itong mga kaigsunan nga migamit sa tuang Sedlen Mentuel, thank you yung kayo ninyo. Salamat yung kayo. Kabuang nasayod kung unsa ka epektibo nga itong Sedlen Mentuel nga tinuod mo ang tang sa ito panuot, panakit sa kalawasan, barikos, bins, katul, kutos, kabatanis, bindurias, kababayanan, atong dapi-dapi nga magsakit, atong bagtak nga magsakit, mga paso og kagid-kagid og unsa pa diha, labi na gyud nga ilikay tas dinggi sa atuang Sedlen Mentuel kung anha na ta mo palit sa butika. Di ba kayo gi? Sino na mga higara? Dili, makapalit ko ito sa gawas. Bagsak yun na. Bagsak yan eh. So, ang tinuod nga si Dilimentuel, at ito rin sa butika, mapalit mo kayo soon. Amo ginabalik-balikon nga, tuag na na sa butika. Usap po kunta. Tuag rin sa butika, huwag rin balik sa gawas. Butika. O maglisod sa butika, layo ta pananglitan kams. Ano nila sa Facebook? Diba? Na page sa Seed Marketing, ibisitahin niya, page sa Seed Marketing, Panyawan Herbals Incorporated. Nga, itype ninyo ang Panyawan Herbals, niya, ayaw, kalimot nga, ilike na ito ang page. Makita rin tanan ang mga genuine seed marketing products o ang mga Panyawan products sa seed marketing, mapalit na po na ito sa Shopee. Shopee. Yun. So, amin tabo na ito, anak, kung layo ta sa butika, Shopee. Kaya ito naman sa inyo. Shopee yun. Oh, ya, ubulay butika ta. May problema. Basta butika lang yun. Okay. Anya si Juliet Lapinid, ang nato user Gams.
Juliet Lapinid, di sa Ampad. Ikaw sabi ng kuan, katong lapindit, katong singer, si Girly. Juliet, agaw na isla kam. Di ba? Di ba ang Girly lapindit? Sa kuha sa... Hala? Dito po ta. Glumira Roquiglio. Aha. April Boris. Lisuyo. O si Mary Jane Alex Iskaran. Pero taga-danaw ni si Alex. Thank you, mga ilang. Thank you. Bam! Yes, salamat kayo. Kumusta diha? Dr. Jeffrey Del Socorro sa Ormoc. Kumusta ka mo diha? Kumusta si Mr. Ede Del Socorro diha sa Valencia. Ingon man usab ni Dr. Rene Bolioser nga nagsunod kanunay sa tong dalumanon. Tak na, mahal na siya. And Dr. Jan Mata, thank you. Dr. Jan, kalimut ko sa mga kabandak dire sa Kuan, Ace Medical Center sa May Mamaling. Kumusta ka diha? O yung muna sab si Dr. Amit diha sa Oslob, sa diha sa may apartment diha ni Ma'am Belen Nissan ang mag-clinic si Dr. Ingon man usab si Dr. Ervin ang ato ang municipal LGU. Salamat ha, ang inyong mga staff diha sa clinic nila ni Dr. Ayaw kalimot libre ko na Miss Jeneline ni Sheila May sa clinic ni Dr. Jan Mata sa Perpetual Socorro sa Sungwa. Emily, Ma'am Emily, ayaw ko makalimot ang inyong mga staff, labi lang yung mga bata, no? Pila na edad sa imong bata kanang Ma'am Emily o imo Janeline, ayaw ko makalimot ha kanang na ang celebrity ko beauty soap para sa akong mga kabataan para protection sa mga skin problems bisan ka nato sa mga dago, no? Doon na kini mga sangkap ng glutathione o papaya extract. Ayaw ko makalimot doon na sa siya sangkap nga natural moisturizer o dili mag-dry ang inyong skin. Manalitan doon na kami mga up whiteheads or blackheads. Doon na ba'y katol-katol murabag ka ng kabang-kabang mo na kung panit. Uy, unsa man niya. Uy, celebrity ko beauty soap. Apan maulag mangita ka mo, ayaw lang mo kumapita ka og pamalit og asa nga tindahan. Mahimo ang pangutana ka mo sa butika aron dili ka mo mahasugamak na itong mga piki nga mga sabon nga ilang baligya, no? Original kayo. Mas maayong tanawon sa dinyong naabay silyo diha tataksid marketing. Okay, thank you. Ate Pres! Okay, ang sino na to karadlawa, Ang singer, Ate Pres, kinis inan. Inan. Kinis inan nga gilad-ilad. Siya kasawa kaniyang asawa tao, nag-vlog Ate Pres, bago niya ang content usahay. Ang iyang bana nga, batignaong, sigag mata. Dadaot. Dadaot ba, parang katawaan sa taon siya ba. Nya katapusan gi-vlog sa niya yung asawa kanang pakalitan hadlok niya ko tanaw niya unsay reaction ba o makalitan ba pati lagutas yung bana mo to gaaway sila nya gipatabag sa siyang bana nya sorry na gyud kay sige na sa diyang bana nga sige sorry na pasayloan na tika nya love na ko nimo oo love lang tika siyam so diretso ba ingon nya di na kamsuko na ko dong love jud ko nimo o lagi di na lagi sa pag-vlog ko dong di na lagi siya yes kay saksi mo guys ha nakadungog mo gi-vlog din nila iya bana tong gaway-away sila purti lagutan siya bana ibuna tayo ang cellphone purti dagana taon ni karing taon mao ni ang problema ron saon niya sawa mo dabuang mga ni vlog Diretso lang. diretso ba Mo man usugod karon kani ko na ane apan ang ay bantayan nga kun pananglitan kita puro man ta mag-vlog mas maayo unta nga dili kita makasamad sa balatian sa atong isikataw no dili kita magtunob Dili ta magdag hinagiban nga makasamad. Kutsilyo. Kalag-kalag. Dili ta kanawatay na tumban bang katungod-lan atong paambitan be. Alang kanatong mga vloggers, okay? Aron makamatikod kamo. Kung ari ka sa New Testament, Santiago 3, okay? Santiago 3 verse 7. Makahimo ang tao ug nahimo gayod sa tao ang pag-anad sa tanang matang sa ihalas nga mga mananap, mga langgam ug mga binuhat sa kadagatan. Apan walay makamanso sa dila, daotan kini ug dili kapungan ug puno sa hilo nga makamatay. Lawom kini ha, pero ari lang nimo isimple lang nimo pagsabot meaning imong bantayan ang imong litukon o imong i-type diha sa imong vlog. Aron dili makasama og balatian. Pero mas nindot bam, ako mas nindot pa ni yung vlog bam kaysa katong na nisumbong na ko taon nga. Nga, o man. Na ako na nag-chat-chat sa iyang ate, ng hatag numero niya, ngayon 5,000. Padadaan sa taon niya, kay para magawas ko ng numero. Ginoo ko. Ayaw mo padaan. Ayaw mo, ana. Scam na, ayaw mo pag-ana. Scam na, ayaw. Mas mayo pa mag-vlog-vlog. Sakto na, pero kay nang mangilad kag numero nga magawas, ay mo tuo. Ano kay, wag yun yung numero nga magawas. In fairness lang, no, kaya may uban nga mga broadcaster, ang ilang mga ba pagpanghatag tinuod, kanang na ang
ug maunay makapadato na ko gulyat ako nalay mo palit. Tinuod Di lang ako ihatag. Tinood Wala. na. Ayaw mo pa dala, binag mga kwarta, ha? Kanang nagyon itata ko ati pres nga sa gulyat kanang pwede na nimo kuan kanang iyang ati taon ati pres nagpadag 5,000. Ayaw Ayaw gyud. sa daw, Ayaw pailad man mo, Ayaw uy. pailad pud ana taon. Ba, maghisgot ka ni kwarta Nihatag nga numero ati mangayo. pres, wa Ayaw, gyud gyud. sa usak buok no. Ayaw, gyud. Basta maghisgot nga mangayo kwarta ninyo. Ayaw, gyud, ana. Tinood. Ayaw, gyud. Padayon talan. Yeah, padayon ba? Gikan sa New Testament mo atras ta dire sa Old Testament kasi nga sa tong sinder di alan nakalimot ko ang nagpadasa Si Inan? Oo, sa inan. Inan, inang imong asawa, ari ka sa kaalam ni Solomon 4, versikulo 1. Mas maayo ang pagbaton og dalaygong kinaiya bisan kon ikaw walay anak. Ang imong dalaygong kinaiya iluhon sa ubang mga tao ug sa Dios ug mahinumduman ikaw tungod niini hangtod sa kahangturan. Kay magbablog mo, ang inyong kinaiya sa pagblog, mangita mo away. Makakita man mong away, ayaw ka nang pwede ka na makakatawa, di ba? Oo. Atras pagyudta sa Old Testament. Atras, Bob. Salmo 49. Ha? Naadiri ha? Ako tanawon asa to dapit. Yeah. Salmo 49 versikulo kaya sa kayo ha? Yeah. Versikulo 10. Aha. Nakita nato bisan pa ang mga maalam mamatay. Ingon man ang mga buang-buang ug ang mga kuwanggol ug ibili nilang ilang bahandi ngadto sa uban. Ang lubnganan maunay ilang puloy-anan sa dayon ug magpabilin sila dito sa walay katapusan bisan pagkani may kagalingon silang yuta. Aha. Okay? Unya kani ang but pasabot kung maghisgot ta dires dapit sa tumoy adtom ta punta. Ato bitaw. Ato man ta punta, no? Mauna nga, kung kamo mag-vlog-vlog, ayaw, naamang uban gulyat nga, kanang, masina ba kayo ba, mga vlogger kuno gulyat, nakatukod ng mansyon, nakatukod ng dagkong balay, nangadato, uban mo, mag-vlogger lang, apon mo lagi, na may uban lang, tuyuon sa kuno mag-away-away, aron kang mupalo. Padayon ta, Salmo 49 gihapon, verse 16. Kani, kay masina ka kay dagko kay kita sa vlogger, ayaw kasina kung madato ang usa ka tawo ug magdugang ang iyang kadato kay dili niya kini madala ini kamatay na Kana, niya. mo na diya. Dili mo uban kaniya ang iyang bahandi ngadto Kana. sa lubnganan. Kana. O labi na sa pag-record na to ani gulyat kay bispira sa Todos los Santos ug adlaw sa mga kalag mo kaom ni. Okay. Inan ang akong ikasulti akong point of view ni ini nga nindot man og mag-vlog-vlog imong asawa pero kung mahimo kanang dili ka makapasakit og tao. Apan ug mingon ka, ila ko bala sigalig mata. Ura jud kailain dia mahimo. Ayun, wala. Oh, suwaya ko no ingna imong asawa kung sikag mag-vlog di ka na makakatawa ko kuno malipay ko. No? Kaysa hindi ko man imong vlog mahiubos ka kay unsa iyang gisulti. Apan unsa to sulti nimo gulyat? Ano sa ba? Kung naay mo bas ayaw tagda unsa to? Ay tagda, kay natural na magpatagad ba na. Kanang magbasbas nimo, patagad na. Ako bitaw gulyat, ako bitaw nang gisulti nga na yung mga basbas. Ako giapil bitaw na ako nagsulti sa amigo na kumpare. Unsa ito ba gulyat? Usa ra gyud kalinya nga naka-encourage nako. Ano sa? Ayaw silag tagda kay ang Ginoo ray nakakita. Oh, mao na dong rani, ayaw gyud tagda na dong rani kanang upat ka buok ay. Nga tinuri sa rani nga kanang 60 rada Now, gulyat. ay 60 rada di na. Ay, Butang kin. vlog atong gisgot. Vlog is good tayo. Dili ba kang ako magmahibog yan sa nako nga bayot. Joke on eh. Salamat ko na kating tulumanon. Kung ako ang puzzle, tiyan. RMN